Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Eteri, Kathy Kailan, RC Daisy Golosinda, Joseph Espilita, Chanchin Lang, Cherry O Cañada, Mr. and Mrs. Luis Cañete, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Mr. and Mrs. Roberto Barquez, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing Nathan Tamas Hu, Jaime Rosauro, Tati Sigura Joel Taok, Eduardo Aya Joseph Lim, Oligario Senior o Susana Gabukan, Susi Padrigon, Florencia Ramasasa, Raul Diosdado Mier Senior, Samuel Arenas, Constancia Corbo. Birthday blessings: Elsie Sergio, Blanche, Kate, Sander, Rosalio, and Jane Duarte. Pasalamat sa Atega family. Blessings and good health: Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocañada, Carmen Cañete, Dr. Clarissa Briguli and family. Pahuleng dayon: Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Belinda Pilayo, Sumigin and Ramos families, Mayrel Aspa, ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. From the depths of sin and sadness, I have gone unto the Lord. Be not deaf to my pleading in your mercy. Hear my voice. Be not deaf to my pleading in your mercy. Hear my voice. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Maigsoon, labi pa ito maigsoon nga naakaroon sa tasatay sa kapanimalay, unta ang grasya sa kalinaw, maghari sa inyong panimalay, ang presensya sa Ginoo unta, mga tagantaman sa tanang sakop diyas panimalay. Ug mga igsoon na ito kaha karon nga nagsimbas telebisyon nga adunay mga balatian, mga hinaotang kini Santos nga Mesa, muhatag ninyo healing, kaayuhan, di lamang sa lawas, labaw sa tanan, sa kalag. O karon ang maandam ta pagsaulog din Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Ikaw nga
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala dadung ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga magagagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloi kami sa paghubad niini sa among mga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo Dias kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan. Unya kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot ug ibutang niya kini atubangan sa harianon sa Ginoo. Ug kini maoy inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramiya ug naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyo didto sa jutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya ug nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon ug gikaulawan nila. Ila kaming giulipon, nagpakitabang kami sa Ginoo. Ang Dios sa among katigulangan ug gidungog niya ang among mga pag-ampo ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro, ug gidala kami niya niining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo ug simbahon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ubani ako Ginoo, ug anak ko sa kalisod. Ubani ako Ginoo, kun anak ko sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga ana diha sa landong sa makagagahom. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Ubani ako Ginoo, kun anak ko sa kalisod. Walay dautan nga budangat kanimo, ni may kagulanan nga muduol sa imong puloy-anan. Kay iyang gisugo ang iyang mga anghel bahin kanimo, nga ilay ikaw nga bantayan diya sa tanan nimong mga dalan. Ubani ako Ginoo, kun anak ko sa kalisod. Tungod kay midangup siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan,
kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tutubagon ko siya. Maana akuban kaniya diha sa kalisdanan, luwason ko siya, ug ako siyang himayaon. Ubani ako Ginoo, kun anako sa kalisod. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug ang kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituuman kita sa kinasing-kasing gayod, gimatarong kita sa Dios, ug naluwas kita, kay ibahayag man nato kini, kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya, dili gayod magmahay. Alang kini, sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo, ug sa dili Hudiyo. Ang Dios, mauray Ginoo sa tanan, ug manalangin sa tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo, maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Kung karon makabalik ka mo sa tingog sa Ginoo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Nga gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Ning panahona, wala mo kaon si Jesus busag gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Kung anak ka sa Dios, himo ang paan kining bato. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa paan lamang. Nya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa saka pagpamilok, dipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Nimingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag ini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, siya lamang ang alagari. Nagidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem, gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo. Nagiingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Nag-ingon manggod ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab,
sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pebrero 14 karon gisaulog sa tibuok kalibutan ang Valentine's Day. Mga igsoon, tuguti ko sa paghimamat ninyo sa pag-ingon, Happy Valentine's inyong tanan. Wa may tubag. So, let us greet each other good today, no? Ang greeting ba? Of course, I love you. No? Please, greet sa inay mo ang bana, I love you. Asawa, I love you. Imong anak, I love you. Imong uyab ka, I love you. So pa, everybody around. Kung mahimo magani, hasta kaaway ni mo, ina I love you, sad. Appear mo na sa Valentine's yan. You will say it in words or say it with flowers, say it with chocolate, say it with whatever it is. Or it takes lang. Somehow, it's nice to express nga. You know, in the kining adlaw sa gugma nga, mupadayag tang kita, there is love in us and we care and we love people. Yan ning kadlaw, mo ning adlaw kita, adlaw ko nis kasing-kasing ko, no? Alas kasing-kasing kini. And I hope and pray na unta kitang tanan ba, no? Ikaw ako nuna tay healthy and a happy heart. No? Healthy and a happy heart. So, akong advice niyo is take care of your heart. At managay inyong kasing-kasing. Haron ka healthy o happy ang inyong kasing-kasing. O kung sa doon na mo yung sakit kasing-kasing, doon ay tambal. Si Kristo yun, ingon, mauni ang tambal sa sakit kasing-kasing. Paminaw, kamo nga sakit kasing-kasing, doon ay tambal kini. Puong pa ni Jesus. Ang tambal sa sakit kasing-kasing, mao. Puong ni Jesus, ha? Kinahanglang mabati ka o gugma. Pagmahal. Fall in love. Be loving. Puong na sa Ginoo. Puong niya, gusto ka magkaangkon yun o kinabuhi. Life. Lose it. Share it. In other words, be loving. Then maangkon mo ang kinabuhi. Maigsoon, urag ka ng haong kaya ba, timing kay sa ito pagsugo ng unang Domingo sa Kwaresma, no? Hindi sa oras ang Valentine's, diin, panahon sa Valentine's, diin, I mean, love stories, no? Atong kasing-kasing, atong mga baba, atong mga greetings, sa puno gugma, here and there, na, urag, haong kayo mga igsoon. Tungkol kay kinigong Kwaresma, sa itong pagsuulog sa Kwaresma karon mga igsoon, kining andas o pangandam alang sa dakong hitabo gyud sa kinabuhi nato sa atong kaluwasan. Ning panahon na mga igsoon, dinhi aning panahon na gayud, ato ang maparalandungan, ipahinumduman ta, sa kanang gitawag to the greatest love story of all. Munang giingon, greater love no man has than He lays down His life for us. Huwag makalabaw sa gugma sa sukataw, nga andam nga muula siya dugo o papakamatay, alang siya minahal sa kinabuhi. That is the greatest story, the story of God's love for us. Gugma ka na. Mao ka na ang diwa sa Kwaresma, sa kasaulugan.
nga tanawa ang iyang gibuhat, no? Kung sa kadukan ng gugma, Diyos siya nagpakatao, nagpaubos, aron nga kita siya magaluwas nato. Nahimo siyang tao, nipuyo sa ubang kanato, haron sa kalipay sa kasakit, makatagantam siya sa tuang mga gibate sa kinabuhi, to be one with us. Kunya gani sa gibuhat niya, puyo siya kanato, haron siya muluwas kanato, ayo na to sa mga sakit na to sa lawas o sa kalag. O gani igyod dungos sa mga sala. Haron kabayra to mga sala, tungod siyang gugma kanato, iyang gihatag ang kinabuhi na pagkamatay siya alang kanato. O haron di kita maluwas na banhaw gi siya alang kanato, all for you and me because of love. This is Lent. O ni asang Kwarisma, o ni sugilanon. Unang kita nga musuda sa Kwarisma mga igsoon, no? Nga diin kita gipakita sa Ginoo sa kadako ang gugma niya sa atong kinabuhi nato. Ang natural mao kini ba? Ang gugma ato yung bas gugma. Bas gugma. No? Kung pas sa pa ba, kining year of mercy na to karon ningon siya ang God is so merciful, kining mercy, kining kaluoy sa Ginoo ba atong dawat ba? No? Kini ato sa ning ipaampit to be merciful to others. Mabitaw nga ning panahon sa Kwaresma gyud giawha kita ba nga we should be loving kanang alay kapwa, we should be concerned, no? Gimahal ta sa Ginoo, kita mga ta sa Ginoo, atong baslan ang gugma to sa Ginoo at sa pagtabang sa uban. No? So we should be helping, caring, tabang sa atong isig katao. Ingon ni anak nato pagpuyo gyud ang Kwaresma. Ya di lang kasing-kasing higugmaon, kasing-kasing ka mahinusulon. Kaya makaamgo mo gugod tanawa sa gibuhat Ginoo, no? Siya nagpakamatay tungod sa mga sala. Atong sala ang nagpatay diha kaniya. It's so good. Dihat ang atong mga sala. Mo na nga ang galing kita sa nga maghinulsul ba? Magbasol sa itong mga sala. Kung manggani nga sa pagsugod yun sa Kwaresma, no? Ito sa Merkulis sa Badlis, no? Pag Badlis sa inyong agtang, kung nablisa na ba mo, usa sa mga gisulti yun mao kini nga biyai imong masala ug tuo sa Ebanghelyo. Mao ganay hagit. Hinulsuli yung masala ug tuo sa Ebanghelyo. Which is the same na sige na gitawag na itong hinulsuli yung mga sala, kasing-kasing hinulsulon, o kasing-kasing mahigugmaon nga nagtuman nagtuman sa sugo sa Ginoo, nga ang sugo sa Ginoo man ang gugma, no? Nga magtuman sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na ang gugma, mao ka ng hagit sa nato pagsugod gyud sa atong Kwaresma. Pero mura ka na, no? Mura sa insultihan pero kalisod ka ng buhaton. Kaya ba ta gani mabalik kita sa Dios, baya sa sala, umutumag kita sa kabuton sa Dios, pagkadaghang yung babag, kalisod, I'll tell you, tungkol kay the devil will never, dili gina, niya kumpesaan, mupugong gina siya, mubabag gina siya yun, by all means, kaya mo na yung misyon sa kinabuhi. Muna na daghan itong pagtintal, para makinandili matuman. Gani sa Ebanghelyo karon si Kristo. No? Si Kristo sa iyang gitawag tog o pagtuman sa iyang misyon sa pagluwas kanato pinagis pagtuman sa plano sa kabuton siyang amahan. Uy, ang yawa gitintal siya. Harong kapugnan siya. By always daghang pagi siya harong matintal mapugnan niya. Pero no, gitintal ang Ginoo kita usap pagatintalon. Pero kayo lang kay ang Ginoo ba, no? Nabuntog niya, Diyos ang nabuntog niya pag-ampo. Ubas pag-ampo na di ang spirito. The spirito. Ang kanang spirito nga naghatag niya kusog o kaisog. Tawa biya siya. Nigutom na luya siya. Natintal siya.
Pero ang pag-ampon hatag niya espiritu o courage na makabarog siya. Unya, sumala pa ni San Marcos yung Ebanghelyo, ialalayan siya sa mga anghel. O daadi ang espiritu niya nga siya nagpuasa. Kini ang gigamit ni Kristo nga taming ba? Nga nabuntog niya ang yawa. Amo ta kadungog ba ka mo niini? Ako sige na ko kadungog yun niini ba sa storya gikan sa akong mama, sa mga katekista nga kuno kada tao doon na gina siya kanang anghel magbalantay nga naa sa iyahang right ear ba sa nga maghunghong og mga maayong butang ba. Naa sa yawa sa speaker sa tuo, sige sa tintal nato ug ngilad gibutang buhaton. Nya kini sila, mo ni sila nagsigig gikunghong na to ba. Kada panahon nga diin ang kita maminaw ta sa yawa ni mutuman ta niya, ang anghel in town maguol muhilak. Unya siya mo ni kamot paghunghong pag-ingon, biyahe, palayo, hinusuli imong sala og ampo. Muna iyang hunghong na to. Sa panahon nga daan at sa aning siya, flee and pray. Auhang na sa anghel diya ka na to. Mga igsuon, anak na yung pagiha. We should, sa panahon sa tintal mga igsuon, ang labing epektibong paagi, no? Maugit ang pagdagan to flee. Kay ayaw yung pangahas nga ikaw maging istorya ka sa yawa, you play with the devil, pildi juga. Bright man ang yawa kay nato ba. Musugaw na kag paminaw niya, o lalis niya, mawa ka sa passing. Yawa na ganing muso niya, bantay. Do not ever play with fire, kaya mapasok juga. The best thing is to flee. Pagpalayo, yun. Pagpalayo. Pero ang pagdagan nimo, di lang ka dagan na siya ka. Dagan ka, asa pa dong. Flee and pray. Dagan, palaban sa Ginoo. Pagampo. Palaban sa Ginoo. Kaya mo flee lang ka mga igsuon, sultian ka, kung kuso ka mo dagan, mas kuso pag dagan mo yawa ang yawa na mo. Nundong ko sa istorya nga, kuwan, yaibana nga, ang yang sa ba mo, di ba, mahubog siya, mahulata siya siyang asawa, sige. Ang asawang wan, amoy yun, antos, kung imo ning buhaton, sige, buwagan ta, biyaan ka mo sa mga anak ni mo, bahala na kas kinabuhi ni mo. Yan magimahal yun ang iyang asawa. Yung sa, okay, lagi, alcoholic ba? Sa, dili yun, I will, biyaan ako ni. I will, biyaan ako ni. Muna nga, yung routine sa kinabuhi, muna nga, routine sa iyang adlaw-adlaw trabaho, mo nga, lagi kasi opisina god, ang patya na god, kay iguli niya, maabi makagsi atong bar, mao gito usually, atugid siya makapit ito, mahubog siya sige niya, kaya hubog niya, iguli sila, hay kulatahon niyang asawa, muna iyahang gitawag na ito, tripping ba? Kung ningon siya, binadyo ko, palayo na dyo ko, I'll flee from this. Muna, so adlaw ni pauli siya, wala siya mo agi dito dool sa bar, dito sa atbang agi siya. Dito siya sa atbang yun. Nalingilingin na siya nga ito. So, pagkadool niya sa bar, ang iyahang mga barkada nag-inom dito, gitawag man siya. Pagtawag niya, nakalingi man siya. Paglingi niya, kita man siya sa bar nga nagkiplat-kiplat. Dool sa siya, inom lang gamay. Pagka-inom gamay niya, hubog siya. Hubog mo siya, pauli siya sila. Kulata na siya siyang asawa. Yung asawa na, dong last na lagi, din ano mahimo. Sa last na lagi, dili na jug ko. Ako pa ni kamutan. Sa sunod adlaw, pagpadung niya pauli sa pisina, niagi siya, palayo-layo na siya. Pero haron nga, dili na siya makadungog sa tawag siyang amigo. Tangan niya gapas niyang dunggan, nag-shade siya, naduko-duko siya.
Muna pagsinggit, wan agi siya kadungog. Pero ang ngayong barkada na to, yung taon nanuol man, gipasimot man siya sa beer. Pagsimot sa beer, inom sa gamay, hubog na sa siya. Puli sa siya, kulata na sa kasawa, yung kasawa, din animahimo. Finally, yung sa mauna ginibuhatan ako, sunod yung adlaw pag-agi niya, mauna gibuhat niya, kompleto na siya. No, haron di siya kadungog, gapas nga rin, baga juga ayo. Haron di siya kasimhot, gapas yung ilong, gibutan niya pag-ayo. Wala siya, siya, lakaw siya, uli siya sila. Sus, success, yun, success. Muna yun siya, dahil sus, pag-abot niya tanawa dahil, muna yung imbis kikulatan niya, gihagan niya, gigakos niya, kay success lagi. Siya dahil salamat ta sa Ginoo. Magsaulog ta. Abli siya sa refrigerator, kuha siya beer, hubog na siya. Mga isuon, pastilan, lisod ka ay na biyaan. No? Ang yawa is brighter than us yun. Tanang patyanan ni mo, sudlong gina niya. No? Muna kung mundagan ang kasayawa, apsan na ita. It's good. Ang unang instant is to flee right away. Pero kinahanglan palaban juga. You pray, ari juga dagan sa Ginoo. Ampo juga. Nilot kayo, no? Kaya karon sa ikaw pagbasa ni San Pablo, yung San Pablo, timan ang Ginoo nagmahal kaninyo. Muna nga, ang niyang pagmahal ninyo, siya gyud maatiman jud kanimo. Kung mutawag lang kaniya, if you call on me, He will save you. Ampo lang yun. Muna gamhanan kaya nang gitawag ito pag-ampo sa manamo ba? Kaya nang gitawag na ito, lead us not into temptation, O Lord. No? Lead us not into temptation and deliver us from evil. When we should pray that every day. No? Dinhang lang yun na siya kayo. Yung usa ka butang yun, usag, nga makakini, usa ka ni ka instrumento, nga makaligon na to sa pangapagtintal. Nagigamit ni Kristo ang pagpuasa. Kanang puasa, paglikay ba, pagdisiplina sa itong kaugalingon to control ourselves, our passion, ato ang mga kahilig. No? To control. Niya kining pagpuasa, no? Puasa kini nga, atong gibuhat kini, rason mo rin gini, nga kung makontrol na to, fasting ba, makontrol na itong ato ang lawas no nga panginahanglan. No? If we could say no to our physical cravings, then we can say no to sin. Malig-on ta, siya pagpuasa, niya makabaliba ta sa itong kaugalingon na, sa ito ang kaon karon, then we can say no to sin. Ang purpose sa itong pag-uasa, mga isang puasa ta, ano ba disiplina itong kaugalingon? Kunya kita sad, makaingo makabaliban na sa pagkasala. Strong to say no to sin. But yet, di lang kutob niya. Atong puasa, mao kini, haron makabaliban ta sa sala, o nga kita, no? Can say yes to God. Makatando diha sa Ginoo. Nga, kung pa sa blanco sa trabaho, kining puasa ang kipangayo na ako, pumapas Ginoo ba? Kining puasa nga magtukmod na to sa atong pagpuasa, magtukmod na to alang sa pagtabang sa uban. Nagpuasa ta, wata mo ka og daghan, no? Haron nga, ang dito kanon atong ikatabang sa uban. Mabitaw nga, nabagan kita nga, pada Kurisma, magpuasa ta, kung imuhang ipuasa nimo ang imong budget nga sa alang sa pagkaon 500, no? Magpuasa man ka, so 200 lang. Yan ay 300 nga extra sa imong budget of the day. Kung nagpuasa ka, kinahanglan yun, nga ka ng 300 gawa nimo nga imong gipuasa, imo nang ihatag sa pobre. Dili nimo nga ugma lang ako gamitan Dili lang ka nagpugong ka sa pagkaon. Nipugong ka. Kay imong ihatag. Sama ko nga, sus magpuasa lang ko. Namay, inasal na to yung tao niya. Muna nga magpuasa man to. Sige lang
magpuasa dito mga og karne, no, abstinsya pa kita. Mao ni ato na isod sa refrigerator ugma ta ni kan-ah. Dili ug ana diha na ipagkaon ihatag sa kabus. Kung magpuasa kita, no, muna nga magpuasa ta alang haron kita tagaan ang gitawag matiman ang mga byuda, nga gitawag to way pagkaon, mga orphans, no, na way kapaingnan, no, for the good. Niya kini mao ni paagi nga ikaw nga ni dagan ka palayo sa yawa. Ug nipadung ka sa Ginoo. Ug ni ana pagiha malig-on ta. Butog na to ang pagtintal. Paminsan balik ko na mga isuon. Ning panahon sa Kwaresma, di ina ito matagam-taman ang dakong gugma sa Diyos kanato. No? Unta, sa kasing-kasing, may gugma o may hinulsulon, kita mo sa ulog ng Kwaresma, 40 adlaw hantod sa the day of victory sa pagkabanhaw sa itong Ginoo. No? O kita mahiusa ang tadiha kaniya sa iyahang kasakit o kamatayon o pagkabanhaw. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan, bubuhat sa langit at sa yuta. Kaya Yesu Kristo, yang anak kabugtong Ginoo nato. Kapanam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria nga Birhen, gisakit sa ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan. Kaya dito mabalik siya, ano ba hukom sa buhi o sa mga minatay. Kagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, masiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, us kinabuhing dayon. Amen. Ang atong Ebanghelyo, nagsugilon ka nato, kahuman mapuno ang atoang Ginoo sa Espiritu Santo, siya nagkikharong sa mga pagtintal dito sa kamingawan. Puno sa samang espiritu sa kalig-on o sa pagsalig, mag-ampo kita ngadto sa Amahan diha sa mag-ingon, Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Ginoo, lig-una ang imong katawhan. Ginoo, nga
pinanguluhan sa Santo Papa ug sa kaobispuhan ang nagapanawng simbahan, magmalahotayon unta nga magsangyaw sa mintahe sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una ang imong katawhan, nga ang tanang katawhan matagag igong bahin sa kabuhong sa mga abot sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una ang imong katawhan, nga sila nga adunay kahuyang sa ilang kinabuhing moral, makadawat sa grasya aron mabatukan nila ang mga paghaylo sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una ang imong katawhan, nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, obispo, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una ang imong katawhan, nga ang mga nangamatay magpuyo na unta sa kahangturan didto sa puloy-anan sa labing halangdong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una ang imong katawhan. Amahan sa mong pagtigom aron paghalad sa makapuypoy nga sakripisyo sa imong anak. Nangayo kami nga mga pagampo nga dinasig sa Espiritu Santo, imong dunggon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can forget. We are the sign of your life, we as yet, we are yours, we are yours. Take our bread, we ask you, take our hearts, we love you, take our life. Oh Father, we are yours, we are yours. Your holy people standing washed in your blood, Spirit-filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours, we are yours. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our life. Oh Father, we are yours, we are yours. Magampo kita kini sa sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Alas pagdahil, kumaya sa hinanan,
alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugod nga maandam kami pag-ayo alang sa paghala din mga gasa. Pinagi nini magsaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay o Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sunod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon nga yutanon. Gisantos niya ang balansayon sa puasa, o sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa. Nagtudlo ka na mo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko. Makalabang unta kami nga nasa Pasko nga wala na'y katapusan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangaw kami sa imong himaya. Duyog silang way kunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa Santos kayo ginuutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu orang pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Ngalawas sudugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimong mipika sumihatang nining ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka na pag-usabog midaig. Mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan. Ug pag-inom ka mo gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanago.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa krusong pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ano paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunami gino imong simbahan sa tibuok kalibutan. Manghingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay, dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa nakatuma sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daygon amo kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Hesus Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga salap ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kimabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Pakita pa nag-inig sunay. Kordero sa Diyos na nagawag kang sasalang sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawag kang sasalang sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawag kang sasalang sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami, at kami sa Kining kudiro sa Dios nagawag tang sala sa kalibutan bulahan kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. ikan sa kilahilan pa ang akong pagtumaw sa tanang adlaw gabi ipangit ako ikaw kay dilaong man ako sa dagong makaayo di kalinti ang tanang nabuhat ko. Madulong ang kagahiyon kung ikaw ang naadlaw. Sa kanunay o Panginoon, kaabuton kung ikaw o Israel, magpaabot ka kaniya, kung sa saan na ikaw kay labaw ang iyang kaluoy sa imong kadautan. Kung ikaw magiusunod, pasayloon ang Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanoon nga langit noon, nga nagdasig sa mong pagtuo, makahatag ka namo sa paglaom o makaligon sa mong paghigugma, itugot nga magkataon unta kami sa pagpangandoy gayod kaniya, nga buhi og matuod nga kalanon, ug mabuhi unta kami sa tanang pulo nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Mag-ampo kita alang sa tugsuon ng mga masakiton karon. Langit ng amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, para itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit nga balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Giniso Kristo, imong anak, nga buhi o hari, ubang kanimo, ug sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Itong pasalamatan na ito, itong regional sponsor sa TV Mass, ang choir na ito, ang Good Samaritan Choir. Itong Pilgrims karon offers Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Aurelio Chapter, ito Cathedral Legionaries and Handmaid of the Lord, the Atiga family, ug ang tanang mitabang, salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Any man will come after me, if any man